Ginoo abihila kasing-kasing ingon nga kini lang masabtan o kini masulat sa pabansa ilang kasing-kasing aron kini nila pagabuhaton hangtod sa pagbalik ng mga kami magapabilin di kanimo uban sa imong tabang kini tanang Ginoo salamatan pinaagi sa ngalan ng Hesus. Amen. Amen. Praise God. Mayong buntag kanyang tanan. Magpadayon yun ta. Kay wabot magod ang panahon. Magkatibulaag ta, no? Kanang giingon ako sa inyo, maabot ang panahon, mahimot ang astray. At una, tibulaag na sila. Mahimot ang scattered. Yung pa ni Jesus Christ, na scattered na. There is no shepherd. Hantod ang prophecy ni Daniel, there will be a desolation. Kanang pagkatibulag because of the purpose. Ang purpose sa Ginoo maatuman jud. Mabita nang maningkamot jud ta nga diin bisan anang purpose. Kinahanglan may bawta. Kanang purpose ba kanang intention, ingon pa sa dictionary. Sa verb na to have as intention. Ang Ginoo adunay purpose. Dili na ingon nga kita pasimbahon lang, gipawali itong mga pastor sa mga tao, aron kung paibalo lang. Because of the purpose of God. Manang giingon nga, pangutan-on ka nga nung nagsimba pa ka, ang uban, wala na may inuon. Kaya wala na sila kabos purpose sa Ginoo. Sa tinuod lang, ang Ginoo na purpose dili sa kalibutan. Ang una yung purpose nga, ang tanang tao may balo nga, there is God beside Him. How? Nothing beside Him. Walay lain sama kaniya o uban pa kundili siya lang. Siya ang Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. O bitaw nakita karon taliwala ni mga kahimtang karon do na ni purpose. Manang isgutan ako ni purpose. Siguro gibati ni mong kaluya ako gibati man akong kaluya do na koy gitawag og tawag na running nose. Ang akong ilong banidagan. Nag-iingon nga disipon ko tungod sa nagtrabaho manggugo. Piting inita, unya mauwanan, motor. Pero wala ko madlok ka na kasi madlok mo ay COVID na ni. No, kanang tanan sa gawas lang na. Ako sa kabutang nga gihatag sa Ginoo nato abi nimo unsa? Kani ato ang kinabuhi, gininhawa ba kay iyaha man ni. O kini atong kusog, iyaha man ni. Mo na lipayon na to siya aron siya magatag kusog na to kay the joy of the Lord is our strength. Kundi gani malipay ang Ginoo, awag kay kusog bisa pag kining ato ang gitawag kalintura sa gawas lagi, gawas lang kining mga gitawag ko kanang allergy ka sa gawas lang na kay ang lawas abog mong gina, makurap mong gina, madunot na gid siya. Manang ingon apan kay do naman kay Ginoo nagsalig ta mao na nga makabaton ta og mayong lawas. Ang mayong lawas mo nang adunay gininhawa nga wa po kay ba dili maglugos ba dili nang magsalig ng imong ginhawa nga saksakan ng oxygen kay wa na kay tarong nga ginhawa dili ko na ang Ginoo kay ang Ginoo mo ito iya sa atong gininhawa ang breath na to ang Ginoo na nag supply nag support mo na nga ang Ginoo nag care gid sa to labi na kung kita magpabilin sa Ginoo niya pulong pabilin niya unsa to pangayo iyata ginadayon mo bitaw na abi na pug maluyat ug gabi kay gikapoy ko kay mo ko padungin kalimtung ra siguro kasi maluy kalo dayo la itugot kay magwawalir ba ko Ginoo mo bitaw na kung gingon sa inyo nakamo ang karnero sa sipsibanan sa Ginoo kung bagat pa ba kinahanglan ninyo ang counsel. Kaya ang purpose, doon nag-i-counsel. Dili ma-establisar ang purpose kung wala i-counsel. Di ka kaibalo sa purpose sa Ginoo sa tao. Ang purpose sa Ginoo nga di ng tao, tanan maluwas. Mo bitaw na ang long suffering sa Ginoo, gipakita pa. At umuna ramang ta mobalik ang Ginoo 2,000 years. May naman na isulat niya sa Bible, pero sa 1 Peter o sa 2 Peter, tungod kay long suffering ang gigamit sa Ginoo karon, mo nang giingon a little space of grace and a little an extension of mercy.
kanang pulungan na kung baliwala na nimo na anay purpose. O bitaw na kining atong kahimtang karon, no, adunay purpose. Bisan kini ato ang simbahan karon nganong wa manigi ayo sa Ginoo. Wala mo tagaig mga materials nga ang inyong kasing-kasing upayo. Inyo maning altar, dili ni ako. Kay ako preacher ra gyud ko. Kung kamuya sa Ginoo, sama gud ni Cain ug ni Abel ug ni Abraham, bisan pa si Job, magalad yun na. Kay mao man ato ang paghimaya sa Ginoo. Para na mag-awit ta kanang you are worthy of all. Nakasabot ba mo anang you are worthy of all? Wa ba mo kabalo nga bakakon ta? Sadya nga kung kita ana makanta. Nakaingon gani ko, Lord, you are worthy of all niya, wala na ko ihatag tanan. Oh, gipasagdan ta ka. Wala ko tumana tanan, worthy man ko ta ka init tanan. O bitaw na kanang mag-celebrar sa imong birthday. Kinsa may worthy, imuhang lawas, manang mingon ko mga birthdayan ako di akong kagalingon. Ya kinsa may atagan imong worthy to deserve the glory, to receive the glory. Ang Ginoo ra. Pero ikaw karon kung magsilibra ka, imo ang kaugalingon mo ka na ang gitawag nimo worthy. Kaya nga na mag-receive nimong glory, abi na mo diya sa Isaiah, imo pa di Isaiah nga dili mo sugot ang Ginoo nga ang iyang himaya, ang iyang glory. Wato sa uban, sa butang, sa tao, sa hayop, sa mga unsa pa mga butang diri kay ang Ginoo nagsilos anak mo bitaw na nga permiro. Ingon pa ni Joshua, dili mo kalagat lagi sa Ginoo. Gawas saya balaan, silusog yun siya. Kung mga kabalo nga tao ba nga din, ang Ginoo nagpadayag. Nga naman, kaya doon na siya purpose sa katao. Mabitaw na kita, kinahanglan may bawtay ng purpose. Ang kalibutan na to, matod pa sa WHO, there is no normal. Nakakuan ba mo na sa YouTube? Wala na yung normal daw. Wala ako nabasa po ng uban, gi-post man to sa kuwan. Mga pastor. Unya, doon na po gingon dito nga mga dako-dako ba sa mga nasod. Let us going to gitawag og one world order. Mao man ang purpose sa Ginoo. Mao ni ang Biblia nga atong tan-awon jud ni kay aron ang purpose atong mahibaw-an. Ngano man mag one world order because adunay purpose ang Ginoo sa tao. Adunay ending man gud dili ta moingon nga may panahon pa. Nay katapusan ang tanang tao. Bisan ang butang mutaya man na, bisan pa ang bulawan. Although gingon gold is pure, dili gina mo nang gisama sa Ginoo nga ang bulawan. Ang iyamang pagkabulawan di ginatayaon pero iyang color malaos gina marang matapunan ba sa ato pa di ni mo maklaro ng bulawan kung matapunan na mo bitan na dagdag klaseng bulawan nga din pero ang gold mo na importante kay nga naman sama man sa pulong sa Ginoo mo bitaw na at tanang butang diri sa kalibutan do nagay katapusan kanang imong pagkahawd kanta matapos na asa man gamito nimo kung wala nay pakantahon. Puro na lang marka, kakanta ka, markahan ka na. Umabot yun ang panahon mo, bito na nga kita nagtuunta, ganong nahitabo ni tanan sa swa. Nga din, ang mga nasod karon nagisgot na og one word. Naman na sa Bible ng one word. O bito na magira, ron kung kinsay mo pabilin nga isog, yung pa sa Revelation, mao to'y sudlan ni Satanas. Kaya once magira dire, gira po sa langit, di na pasudlon si Satanas ka ng accuser ba? Kana nag-accuse kang Job, nga si Job maayo lang daw na kay giproteksyonan sa Ginoo. Wala ningon si Satanas, kuha na imong protection kang Job. Unsay gingon sa Ginoo, kuhaon nako, hilabti ang iyang lawas, ayaw lang iyang person. Ayaw lang iyang kinabuhi. Di kahilabot ang kaaway nato sa atong kinabuhi, kaya tagiay ni kinabuhi. Yahan eh. Mo bitaw nang ningon siya nga din ang nagbuhis o kinabuhi sa isang katao. Magbuhis po siya, kinabuhi siya o galingon. Ang makapatay, pagkapatyon po siya. Kung mo nang maglikay kita makapatay kay nga naman. Iyahan ang kinabuhi nga gihatag sa tao. Sa inyo ha, di ba? Alam may bagong gitawag nawadaan may loved ones. Because doon ay purpose na. So, di mo magkuha na ng purpose. Anong nawala siya?
Dahil purpose na ako nawad-an kong anak. Kung sa may purpose ato ako nakatunan, ang purpose ato, kung ako magpabilin ba sa Ginoo, kay kung ako tong batiun yun, tungod sa pulong sa Ginoo, nakasabot ko, no? Physical siya, mag-spiritual ko, mo nang wala ko emotion nga, mabati niya, aron ako muundan. Because kay nag-alagad mo ko sa spiritual, kay gusto man ko dito sa Ginoo, ay mo man ay purpose ako sa Ginoo, kitawag mo ko. Muna nga, higutan natin yung purpose. Ang naunin yung purpose, a result of which is desire to obtain, and which is keep in mind, is performing an action. Muna, kung atong basahan ng Bible, inguna na po ang may sulat diya. Nga din, ang purpose sa Ginoo, gitawag ta, aron kita magimaya niya diri sa kalibutan. Although padadon ta dito, pero kanang imong pagkakristohanong gitawag ka aron ikaw mo'y muhimaya sa Ginoo. Mo nang gingon, you are worthy of all, you deserve the glory. Unya karon mukanti ka, you are worthy of all, halos mo gani di ka ganahan manhi. Worthy man na siya sa imo tanang gibati karon, di ba? Kalinaw, kalipay, sa paimong ganda kanang gitawag og kanang nabatunan nimo karon, matud pa sa uban mga magwawali nga nakabaton kag blessing which is material. Dili man na blessing ng material. Mo bitaw na akong makaingon ko sa mga magwawali. Baka kanawa ang tinuod blessing is peace, ha. Mo nang giyon sa Malakay. Blessing is peace kanang anang life of peace ba kanang kung ikaw iya sa Ginoo, wala ka na problema. Wala ba mo'y problema? Ako wa mo ko'y problema. Di naman ako ni problema akong pamilya, kundi sila mo tuon ako, ako'y mahimo, di ba? As long nga din, panikamutan yun akong kaluwasan kay nga naman, dako kayo kong kadlok sa Ginoo. O bitaw nang tungod sa akong kadlok sa Ginoo is, nasabtan akong tanan. Fear is the beginning of wisdom, knowledge, and understanding. Nga din, ang kalibutan do na end. Do na tayo mark. Kanang mark nga tumungon yun na to, di at ako ba? Mga mga tao, nasigil at simba, wasila kabalo, kanus amahuman. Bitaw na ningon ang Bible nga din ang Ginoo daw mubalik sa mas kawatan way na ibaw. Hindi ko way na ibaw. Siya ro wa ka nagtuon. Ano sana may tabo mo na bitaw kung ikaw gusto mahibaw. Magtuon ka, labi na kay ang Ginoo na ay purpose. Wala yang gingon performing an action. Wanang purpose sa Ginoo nga din kinahanglan i-perform nimo ang mga buluhaton dili sa Bible. Dili na pwede nga di maminaw lang ta, magkuhan lang ta. Abi nimo ang ako napanita sa mga magwawali about lang kanang ato ang personal nga to sa isig ka tao. Wala nila itudlo anang love nato sa Ginoo. Although nahigugma ta sa Ginoo, mo bitaw nang kanang gugma sa Ginoo, ningon si Jesus Christ, if you love me, keep my command. Kung may command sa Ginoo, anang napulo ka commandment sa Ginoo. Unya ang lima la ilang gibuhat ang number 1 hangtod sa number 5, wa nila gibuhat. Pabitaw na kung gitudlo sa inyo about ka ng number 1, how to love God, kay nga naman. Kung mahigugmat na sa Ginoo, makakover na sa tanang sala. Kung nakasata sa to silingan, tungod na higugmat na sa Ginoo, higugma o pala to silingan, kaya ang Ginoo may mutudlo nimo. Pabitaw na diya sa pagigugma sa Ginoo, ang Ginoo magagiya na to. Muna ang atong isgutan karon ang purpose. Ingon pa sa Revelation, ako nabasahan sa verse 17, chapter 17, verse 14. Aning mapintas nga mananap, makigugno ngadto sa mga balaan, sa Lamb of God, mao si Jesus Christ. Matat pa niya the beast. So pag-pronounce ini. Alam basta mapintas nga mananap lang, war with the Lamb, and the Lamb shall overcome them. For he is Lord of lords and King of kings. They that with him, kinsa katong naan niya, ban niya, are called, and chosen, and faithful. Katong uban sa Lamb nga ka-overcome sa mapintas nga mananap, katong mga tinawag lang. Katong pinili o katong mga matinudanon, dili mga Kristohanon nga nidawat ng Kristo nga nagpabautismo. Mo ni gingon sa Revelation chapter 17, no?
21 man ta chapter sa Revelation. 4 to the last naman 17 o tama. 22 di ang Revelation, 5 to the last. Wala na sumpay. Wala na giingon. Mao bitaw nang gi-reveal ni sa Ginoo sa espiritu, pinaagi sa damgo gisulat ni John the Beloved. Nga din mo ni iyang gisulti sa mga tao gisulat kay mao man iyang nakita nga gisulti sa mga manulunda. Manulunda mo ay nagsulti ni tanang Revelation. Katong bes mapintas nga mananap nga kigbugno daw kuno sa lamb. Dapil dia ang mapintas nga mananap kay ngano man kaning lab nga mao si Jesus Christ mao man ang Lord of Lords, King of Kings. Unya ang uban kaniya o katong gitawat o katong gipili o katong mga matinud-anon. Asa mo diha? Dapat naa mo sa tulo. Gawas ikaw tinawag mo nang gingon ni Jesus Christ, many are called but few are chosen. Gawas nga ikaw tinawag bisag gamay lang pinili, basta ang mga tao tinawag na. Ayaw mo pagsalig nga sa imong pagkakristohanon kung mingon ka tinawag na pagipilion sa Ginoo. Mabita na ang purpose nga nung nangalagad ka aron mapili ka. Sabdara na to ni. Matod pa niya din ha, kanang purpose, a result which is a desire to obtain. Kung ang desire sa Ginoo nga ma-obtain nimo, wanang giingon bitaw ni Peter nga din, once we are not a people, but now we are a people of God. Once we are not obtained mercy, but now we have obtained mercy. Gikaloy anata, di ba? Muna nga din, ang Ginoo gayon nag-desire nga ma-obtain nato ni. Nga matod pa niya, and which is keep, ug mao kani ang magbantay, in mind ya si mong nahuna, nga i-perform yun mo ng mga aksyon, mga buluhaton. Mo nang gingon yan, action is wit. Kanang knowledge, okay ng knowledge, but action is wit. Kanang bukat ba? Action is bukat. Ang gipangita sa Ginoo katong nagbuhat. Ang wala nagbuhat, wala po isulti ninyo, nga manang gaingon di ta magsalig, manang gaingon ni Apostol Pablo, nga mao na ang ministro sa mga hintil, dili sa mga Hudiyo, sa mga hintil, tanan mga gawas sa Hudiyo, hintil na siya. Gikan sa Chinese, Japanese, Filipinos, kanang mga Amerikanos, kung sa panang mga nitibo diya, mga gawas sa Hudiyo. Si Apostol Pablo ang gigamit sa Ginoo aron mahimong ministro sa mga hintil, aron kanang mga sacrifice sa mga hintil, himuon niya og acceptable unto God. Kaya ang mga hintil manggod, nagsimba sila nga wa sila kaila sa ilahang gisimba. Nga din ang gisimba daw nila dili mao ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mao na kung ikaw nangalagad sa Ginoo, siguruhan na imong Ginoo nga mao ka na ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Saan sa pag-ibig? O nang takos gyud siya sa tanan, kaya nga itong Ginoo siya may nagbuhat ining langit ug yuta. Mo nang dili ta ngay mahadlok, di ta ngay mabalaka. Siya kani nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mo bitaw na kanang gitawag og disease. Gitawag niya og pestilence. Atong una, gipadala niya pestilence ang Egypt. Aron lang mapagawas ang mga iya sa Ginoo. Gigamit niya ang pestilence, mga kasakitan, dating plagues, no? Gipadala niya dito sa Egypto, o mahibaw gyud ang mga tao, bisan pa ang mga taga-Egypt o ang mga Hudiyo nga ang Ginoo gamanan. O sa nakaroon ang atong sitwasyon karon, makailan ta nga ang Ginoo gamanan, di ba? Mo na gyud ang ato ang hunaon. Nga din ang Ginoo dunay purpose matag butang nga din atong gihimo dire. Ayaw gyud pagsimba nga wa ka kabalo sa purpose sa Ginoo. Wala ka kabaw sa reason. So may reason nga ikaw nahimong Kristohanon. Gisave ta niya sa kamatayon pero watan niya giluwas ngadto sa langit. Nasave na ta. Di na ta pwede unta mamatay kay gibayra na si Kristo na napakamatay. Pero sa man nga nung mamatay man tao, ingot sa Jeremiah, gipili man nila kamatayon. They choose death rather than life. Kita gaya nag way of life, papagid na ngagi.
Ningon pag yun sila dito, nga ano, mangagi mi diha. Ningon pa sa Jeremiah chapter 6 verse 16 man to. Ningon tong si Jeremiah nga agi kamo sa dating daan. Wa nang agi. Ano mangagi mo mga. Wala si Kristo ni anhi, nag-ingon na gyud kundi mo moagi atong dating daan. I am the way, the truth, and the life. Adi gyapon mangagi. Sabi ni mga tao di mo tuo kan Jesus Christ. Sa unsang paagi, sa pasungan lagi na tao. Kabawa mo sa purpose nga nung sa pasungan na siya. Dili siya gusto nga siya mo oy tuhuan. Ang iyang gusto nga tuhuan kanang gisugo sa iyang amang nga mga pulong. Wala nga kita karon ayaw mo pag-una-una nga ayuson ta paning simbahan. Wala ta nangita sa kasimbahanan nga gwapo aron makadaig ta. Matud pa na ako nadunggan gwapo man gud idaig dito, comfortable kay ka, kuan mo dito. Anong kuan kay ko dito, bapit kay ko dito, ganahan ko. Ganahan siya kay wa may pagbadlong. Pero mabadlong to. Babitan ang uban nga di gusto badlongon. Manang manghawa sila. Kini ako siyempre kaingon jud sila wali na ko sa inyo, mo nang giingon ni Apostol Pablo, dili niya ipakagamay. Bahalag mga wala sila basta nasulti ang pulong sa Ginoo. Ang mudawat dili maulawan, ang di mudawat mo nang napandol na stumbling block. Mabita na ning takna atong hisgutan ning purpose kay do na gyud purpose wa gyud nahibaw sa mga Kristohanon nga din ikaw nganong nangalagad ka kay ang Ginoo dunay purpose. Ingon pa niya sa Roma chapter 9 verse 11. For the children being not yet born, neither having done any good or evil, that the purpose of God according to election might stand, not of works, but of him that calleth. Dili daw pinaagi sa work ha. Pinaagi sa purpose sa Ginoo. Mabita ng mga tag-mercy gyud sa Ginoo. Ingon pa diya sa Isaiah chapter 1 verse 11. Uso may purpose ano inyo ang mga sacrifice na ko be? Halad. Adaghan na halad sacrifice sa Ginoo. Pagtunog-tunog man lang daw na sa kwan. Gitawag og simbahan sa Ginoo o sa altar sa Ginoo. Aron ingnon nga naghalad daw kuno. Pero wa sila kabalo nga din unsang gyud purpose. Mabitaw to kung basahon nimo. Ang desire sa Ginoo, not offering, not sacrifice, but mercy. Ang buot pasabot, kung sabtong to nimo, sa sige na pagbasa, nasabtan ako, nga din mo, ang gusto din sa Ginoo, bisag mag-offer ka, mag-sacrifice ka, kinahanglan, adunay mercy, nga din, kanang imong gi-offer, ang sacrifice, balusan ka sa Ginoo. Dili ingon, pag-ingon sa Biblia, ihatag ang ikapulo kay ablihan, tabuanan. Kanya kung waka naghangyo, kay nga naman, mabitaw nang kanang maghatag kag pasalamat kinahanglan worthy ang Ginoo ana. Nga diin gikan pa ka sa balay. Gipili na ba nimo nang imong gihalad sa Ginoo o basig mingon lang mo siguro kana para nas pastor. Di ka mingon Lord para nimo kay ako imong giblisingan. Siya ay kay kuwang mga pastor hilig kay kapitong pastor tagaan ko ning kapit. Wala na ang Ginoo. Imbis kapi kapoy na ino ang Ginoo. Ang buot pasabot niya kanang purpose sa Ginoo, kanang mahimaya gyud siya ba? Ayaw mo pag-isip nga para gyud ni sa pastor. Kundi para ni sa Ginoo, unya ihatag na nimo kay mangayo pagkag-usab. Kay ngano man nagtuob ka mulungtad na imong sitwasyon karon ug magkasakit ka ug mawala ka, mo bitaw na ang pagtuo atong susihon, mo ba na imong pagtuo sa Ginoo? Muna ngayon isipan na inyong hinatag, isipan na ninyo nga iya na sa Ginoo, imong gipasalamatan ng ang Ginoo, di ba? Napag-isaad sa Ginoo kung ikaw buhatag pinasansan gani, unsa may ang gingon ni Apostol Pablo, sansanon po naghatag sa Ginoo. Nga wa ka naguna-una nga kanilang ihatag basta makahatag kuno dili na ingon na. Dili na mo ang purpose sa Ginoo sa tuwa. Ang purpose sa Ginoo nga nung nag-offer ang sacrifice na because nagpasalamat ta sa Ginoo. Kaya nga naman gitaga ta, labi na ang maayong lawas nga gihatag sa Ginoo nga din makatrabaho pa ta.
Una akong giingon ninyo nga di pasalamatan atong Ginoo sa tanan kaayo niya kanato. Labaw pa sa tanan sa ligan jud atong Ginoo kay siya nagakir sa atong life. Kay siya may tagiya sa atong life. Mao na yang giingon ni Apostol Pablo sa Roma chapter 9 verse 11, for the children being not yet born, so wa pa na tao ka, ug katong wa pa na tao, neither having done any good or evil, nga wa gyud na siya ka buhat pa og, kay siyempre wa pa man na tao. Wala pagkabuhat na og good and evil. Pagkatao niya makabuhat na good and evil. Balag makabuhat ka good and evil. Basta that the purpose of God, kung saan mo pagsabot inibit, but the purpose of God according to election. Ang purpose manggod sa Ginoo dili nang magbuhat kay dautan, makabuhat kay maayo. Ang purpose sa Ginoo nga ikaw gipili. Mo nang purpose sa Ginoo gipili ka aron ikaw mabalaan puhon. Aron ikaw maghimaya kaniya kanunay. Mo na ang mubarog might stand, not of works, dili nang buhat-buhat ka lang, but of Him who call it. Kaniya nga nagtawag. Kung saman, nga nung gitawag ka sa eternal glory, dito sa langit, dunay paghimaya dito. Maunang sugod karon, gipili ka sa Ginoo aron to glorify. Muna yung gingon. Maning naanata sa katapusan na buhata ginan niyo nga hantod mahimot ang hingpit yes tubangan sa Ginoo pag-ani lang nato diri. Mao man atong bulaton, mao ni inyong altar dili ni ako ah. O pagwapo ninyo ning altar, mo bitaw nang sige kog basa gyud ni Lord. Ako day magpagwapo ini nga preacher lang ko, pwede ko padala ko sa Ginoo bisan asa. Mo bitaw na abi nimo nga abot ko diri. Anong nakabaton ko niya akong pamilya? Anong nakabaton ko ning gwapa na ko asawa? Pasiyawan mo. Ngano? Because ang Ginoo nagtawag nako. Diri para ninyo kay dunay mga kalag sa Ginoo maniya diri. Diday mo mutuwa na. Pasalamat gani mo nakahibalo mo sa pulong sa Ginoo kay ngano man. Dili man mo makabaton og purpose kung walay counsel lagi ingot ni Solomon. There is no established of purpose without counsel. Dili gina mo barog ng purpose sa Ginoo kung walay mag-counsel ato. O bito itong bulan, ito nagalakaw sa lingkuranan sa Mayubiton. Wala, naglakaw sa nagalingkod sa lingkuranan sa makasasala. Kundili mo itong nagalakaw sa Council of God. Wala yung gingon din ang purpose ha, mubarog yun Ako, kung dili ko iya sa Ginoo, basta ang iyang gingon, not of course, bilang ako pastor, dili ni mauning gingon nga, ako, pastor man ko, nag-work ko, na anak ko yung crown. Takabalo niya ito. Napay nabasahan dito kanang sa Ecclesiastes ba? Who knows the man daw that his spirit is going upward or down? Wag ginahibaw. Pagkapatay nimo, wag ka kabalo. Yung bangingon tuwa na sa langit. Gani si Jesus Christ, pangutana, magtutudlo kung ang tao mamatay, asa padulong. Dingon ba siya sa langit? Wala. Sa igingon ni Jesus Christ, sama sa parables, sambingay sa usa ka dato si Lazaro. Si Lazaro nasa baka ni Abraham. Kay wa pay nakaadtog langit. Kay ang makakita sa Ginoo mamatay man ang gihapon. Mana si Abraham, mangutana na nangutana sa gahapon. Asa di si Abraham? Ang pangutan ang Ginoo kay mao na yang gingon, secret things belong to God. Na may gingon sa Deuteronomy, mo nang dili ta angay maka-question kung asa, basta gingon si Jesus Christ tuwa sa subakan ni Abraham. Unya katong dato tuwa sa little impierno sa Silva sa Siol. Anang Siol daw kono, dili nang Siol ng kupo, di ba? Kanang Siol kanang pit ba kanang lubnganan, grave mo na yang gingon. Wata kabalo asa to. Unsay gibuhat ditong dato? Nagantos day and night, sugod nagantos pag-abot niya mo na ang iya sa Ginoo tuwa anak kang Abraham. Wata kabalo. Sa atong mga kauban, bisag akong anak nga, katong anak na kulaki, wa ko kabalo. Mo na ngano man after this judgment bagod, di ba? Kanang judgment, ang meaning ana decision. Ang Ginoo nay mo decision ana. Kay wa man kabalo ang tao kung asa siya padung, upward ba o downward ba? Mo nang gingon ang tao, ingon pa sa ni Solomon, wag yung kabalo after that. Manang niingon na si Solomon, rejoice
sa imong pagkabatanon. Pag-abot sa 12, chapter 12, but remember the Creator. Itugot man ang maglipay, tadri, kaon, lipay. Total, padungman ta sa kamatayon. Mabitang naningon si Solomon, apel mo sa mga buhi. Kay kato mga buhi, doon ay paglaom. Mo na kinanglan, mahimot ang buhi sa tubangan sa Ginoo. Mo na ibuot pasabot yun sa Ginoo. Sa tuwa, kamu nahibaw na mo. Mo nang gingon, usa na lang kabutang nga din yung tuhuan. Kaya mo na itong bulaton, umatod pa ni Jesus Christ, my work is to obey kanang sugo the commandment of my Father. Mo bitaw na ang atong bulaton, mao ni king sugo diri kaning purpose gyud sa Ginoo, having not yet being born, having done any good or evil, makabuhat mong gyud good and evil. Pero di bali na kay ang Ginoo na purpose of God according to the election. Mao nang naigingon sa prophet, be sure your calling and election. Isiguro yun na. Panikamutan pa mangani na itong ning kaluwasan na ito. Ako naningkamot ko sa akong kaluwasan. Mabit ang purpose sa Ginoo, gikuha ko ang akong anak, akong mama, papa, kung magpabilin ba ko sa iyaha. So, mabit ang gingon niya dito sa Roma chapter 8, 40, matusugod sa 40. Who shall separate us from the love of God? Kung ikaw naigugma sa Ginoo, kinsa may makapaymulag nimo? Kamatayon ba nila? Hulgaon ba karupat yun? Dili kung tinuod ka naigugma sa Ginoo, was nga ang ikaw naigugma sa Ginoo, ang Ginoo na mugiyan nimo. Ang Ginoo na mukir nimo. Mo nang gingon niya sa Isaiah chapter 54 man siguro to, verse 17, there is no weapon nga gihimo para nimo. Sa ato pa di na sila kakuha kay mo ni giingon ni Job ngadto ka. Si Jesus, ang Ginoo kang Satanas, pwede imong hilabtan tanan. Lawas, lataon nimo. Pero ayaw kwa ayang kinabuhi. Walay makatandog sa itong kinabuhi, kaya nga naman, labi na nga, gilukat na ta sa Ginoo. Gikuha na katong 3 days nga si Kristo daw kuno, ang komentaryo ito nasa Bible. Kalimutan ko sa chapter and verse. Ang komentaryo ito, nahibaw gini magtutudlo, tulog ka adlaw, gibuntog niya ang gahom sa kaaway nga naggunit sa Yahweh, nga ang kaaway nga lang magbuot kadin, wala namang way counsel atong una, wala na dalan sa pagkamatarong moto nga bawi ni Kristo, o di pwede makabuot. Mo nang ingon na lang si Pablo nga isuot na lang ninyo ng inyong armor of God para makahimo mo ang mga kalaban nato is like a roaring lion seeking whom he may devour. Ngita gino kung kisay matukbon. Wala iyang gingon might stand, not of word, but of him that calleth. Nga di lang iyang pagkatinawag, kung ikaw tinawag magpabilin ka, kung nagpabilin ka, because tinawag niyo ka sa Ginoo, di ba? Nang di ka gusto mo absent ka naman, kay tinawag mo ka. Manang mayingon ko, halos manggani ako mga kaubanan. Mag-prepare ko Sabado. Kay Sabadista ko, kay nga naman, di ko pwede mo absent o Domingo. Gitawag ko nila Sabadista naman ko. Kaya nga naman, lingon pa ito kong mga kauban nga, imbis di ko trabaho itong Sabado, mo nang gidala na akong study sa balay, masabtanan ako, dili-dita makabuta itong ugalingon, pero ang ako mangguplano, Lord, mag-prepare, magkukunin mo. Mo itong naluya ko pag-uli. Mo itong unang-una na ako, mga tagay, mga kuwang gitawag ko, pagbati na ako, maluya ko, pero dalay ko ng Ginoo nga din. Naalaga po yung puso. Bisan uldo nga gisipon ko, ay mo kadlog ka na, kinatay Ginoo lagi nag-care na to ha. Unang sa kabutan, kanang Proverbs chapter 3 verse, pasana ninyo kanunay, tuhuin na ninyo, trust na lang sa Ginoo, salig-salig, kaya nga naman, maligon imong bukog, maayo ang imong lawas. Doon naman, gawas lang na, pagbadlong lang na, pero wag mo dangat nimo, kanang wala gyud weapon aron mo patay nimo. Bisan ka nang gitawag o kanang vaccine, bisan ka nang COVID, dili na makapatay sa tuwa. Kaya nga naman, makapatay na to ang Ginoo kanang mubawi sa itong kalag. Kinabuhi, mabawi, mag yun, nakikipredict naman na dahon, sama ta sa bulak, sama ta sa dahon, sama ta sa aso, appointed once to die, pero diya sa Ginoo is, mo nang gingon doon ay purpose niya. Kung sa'y purpose niya, mo nang piliun yun ka. Isaiah chapter 14 verse 24, the Lord of hosts hath sworn, saying, surely as I have thought,
So shall it come to pass, and as I have purpose, so shall it stand. So shall it stand. Kinanglan mo, barog gayod, maog yun na, ang purpose sa Ginoo. Kung unsay purpose Ginoo, maunay matuman. Mubarog yun na, sa may ang purpose, nga ikaw maka-obtain yun ka, og life. Kanang eternal life ba, nga hangtod sa walay katapusan, kaya ang eternal life, doon na may ground, i-appeal mata ng eternal life, mo nang giingon, for God so loved the world, He gave His only begotten Son, also ever believe it on Him, should not perish, but have. Yang sa pa nimo pag-have, nga, diri pa lang daan, napiris na ka. Who shall endure to the end, shall be saved. Maroy maluwas, although gisave na ta sa kamatayon. Ang bayad sa sala mo ng kamatayon niya, kay si Kristo na may nagbayad. Pabito ng gingon ni Isaiah, siya gikuan na to. Wala na to siya ilha, gikuan pagit siya. He is the man of kanang sin, or nang gikuan siya ba na to ba? Siya ang tao sa, imbis kita yung nakasala, siya mo gingon na to, siya mo makasasala daw kuno sa mga dautan. Sa mga parasiyog, mga eskriba, makasasala si Jesus Christ, muna ilang lansang. Mga iyaman sa Ginoo naglansang kang Kristo. Eh di sila gusto nga diin, matudloan pa sila kusab. Yung nga naman, gusto naman sila sa ilahang mga pagpanudlo, mabitan ng kurap. Gilunupan ang kalibutan because of corruption. Kung saan man ito ni pandemic, mapugnan ba din because of corruption mangyapon na? Muna nga ayan na pag hunahuna agad ang Ginoo nga ginuhapit na mubalik. Muna we stand yun ta, not of works but of Him nga kita magud gitawag magpabilin yun ta. Ayan mo undang, wala guay manglingkod anang uban atong barko basta kamo. Ako amang kumahadlok nga di mawala ako ban. Natugyo ko na ay mga iya sa Ginoo mo nang hinungdan nga ni ako diri kay ang purpose niya diri na amo. Muna ang usa ka butang nga ni ako diri. Sa 2 Peter chapter 1 verse 10. Wherefore, the rather, brethren, give diligence to make your calling and election sure. For if ye do these things, ye shall never fall. Di ka mahulog ba? Di ka mawala. Munang usang pagsiguro nga ikaw tinawag, ano yung diri? Tinawag ko sa Ginoo, uy, ato sa ta dito. Bahala ka diya. Tinawag ko sa Ginoo, anong ato man ko dito? Kumubal ka nila, ay ikaw, tinawag nila, dili ang Ginoo. Mabita nang ni ata diri because of sa pulong. Wala tanian ni diri because of kining simbahan. Maayo ra gyud aron makita nimo. Mutuo ba gyud ka sa Ginoo? Tanawa si Jesus Christ nagpakatao sa pasungan mo. Di sila mutuo. Kaya nga no, pasungan lang. Kita, di mo mutuo nga din kini. Ang inyong giani, unsa man di ay mo kabalaka kay nga naman ay end ni. Matapos ra ni ang kang pagwali na ko, matapos po ning butang, mabitar ang wata tagaig permanent kay nga naman. Masira ulog yun ta. Tanawa ro mga kasimbahanan ron dagko kayo. Alos napoy kay istorya nga pastor, may tungod atong sa katao nga pastor po. Ina ko niya, nalibog na si pastor ko ano. Yan ang ipanghatag yung simbahan. Tanawa. Daghan ra ba daw nag-suicide ng mga pastor? Kung saro naman po, mag-suicide mo ka naman kay Ginoo. Mo ito ang importante ang comfort. Muna si Jesus Christ is ang iyang gibilin sa tuwa ang espiritu that comfort ba. Anang espiritu mo na pagbati. Ang huli, mo nang pulong kay ang Ginoo, mo nang pulong. Ang Ginoo huli, so ang pulong mo ning Ginoo, mo nang yanita dinhi because of God, which is the word. Wala na tayong yanita dinhi because of Jesus Christ, because He is the Son. Niyani na ta dinhi because the word is who was God. So ba mo wala? Mo na inyong yani dinhi ang pulong, mao ba na iyong yani dinhi? Nung sa mga itong buhato ni Nibe, mawala ginang buhabot ang panahon. Pingo pa niya, brethren, give diligence. Paningkamot yun to make your calling and election. Paningkamot lang yan yung gingon ha. Ayaw nang ingon nga, abi kay nabautismuhan ka, anhan na ka sa balay, okay lang, makadungog kagtulong, sige, okay lang.
Dili na mo ang gingon sa Bible. Twinkling ang eye lang gani, maura na gingon sa Bible. Una na lang millisecond lang twinkling. Pag dili ka mailisan, kung sa may inaani mo, wala na, imperno na. Automatic yun na. Huwag ito na ning kamot nga din, nga unta mailisan ni atong lawas nga madunot. Kanang ato ang corruptible swallowed by life, nga giingon ni Jesus Christ kanang tunay nga life nga iyang giani diri eternal life. Muna gingon, if you do these things, you shall never fall. Ani kamutag yun ang kanang purpose sa Ginoo nga mingon ka nganong nianhi man kun diri because of the purpose of God. Tanaw mo na ito ni mga purpose sa Ginoo pang nga iyang gingon. Aga ni purpose of His grace. Mao ni ang purpose of His grace. Nga ganang gihatag ang grace ng pa ni Apostol Pablo because kay gitawag man kaniya. Wala man naghatag ng grace tanang tao. Kung gusto ka grace, ang purpose ana tawgon ka. We are saved through faith. Kung di ka mo tuo, nga ikaw tinawag, o di ka masave sa grace. Ang atong tuhuan nga kita tinawag. Unya, ang atong buhaton siguro nato nga kita tinawag yon og pinili kay Diyo tayo yung pilion. Manang giyon sa Matthew chapter 14 siguro to. Ang Hebrews chapter 10 verse 31 naigingon din niya, it is a fearful things to fall into the hands of the living God. Sa tinuod nga kita nanata sa kamot sa Dios, sa pagi kini magisgot patay kamot sa Ginoo, kanang naa ka ba? Mo nang usa ka lisod nga butang kanang naa ka sa kamot sa Ginoo. Tanan mga nidawat sa Ginoo nito nagpabautismo, nangalagad, nagsimba na siya sa kamot sa Ginoo. In the palm of the hands of God. Mo nang giingon diri sa Hebrews, oy, fearful kayo, mahulog ka. So doon na gyud tayo mahulog ka. So unsang pagi? May bukara na to ha. Mo na ang Matthew chapter 12 verse 4 and 5. Ayaw lagi na kadluki ang upatay sa imong lawas. Ang kadluka na to ang upatay sa imong kalag. Kanang makapatay sa kalag, dili ka dadadon sa langit. Unya, sa unsang pagi namatay imong kalag, namatay may imong lawas. Sa pa man pagbuhat sa imong kalagbi, wa pa gani ending, wa pa gani ningon ang Ginoo. Naana ta sa tumoy, naana ang perfect. Mga bitaw nang ningon si Pablo, when the perfect is come, the imperfect is vanished away, is gone away. Wala na, wa pa ta kabot. Abot sa perfect, wa pa ta kabot sa finishing. Ningon pa ni Apostol Pablo, ang gantihan kato lang makaabot. Ang wa kaabot, ambot. Gingon. Wala yang gingon it is a fearful thing to fall into the hands of the living God. Wala ato kadlukan lang kanang mahulog ta sa kamot nga buhi nga Dios. Nya kanang tao nga diin nahadlok kanang mupatay sa imong lawas, wa lagi makapatay sa imong kay saad yun sa Ginoo nato. If God is with us, unsa man yang gingon? What man can do to us? Unsa may mabuhat daw sa tao sa tuwa kung ang Ginoo uban nato? Kadagan na ng pulungan, nasulti naman na ako. Dili na ako mahinumduman tong verse and chapter. Basta ang tanan pulong ako gisulti ninyo, mauna nabasahan ko na na. Wabitaw na nga din, inangan kanunay tagayod, makabato na ng council ba ako. Remember, muna kong gingon, kung doon na may time ko vaccine, pag-vaccine ko din. Ayaw din mo kadyo. Kaysa tinuod lang ako, pag-vaccine sa pa, wag yung ko'y gibati ni gamay. Hubag lang. Patuog ko, na may hubag. Sa likod lang ko. Ito, magani ko tubig ang giturog sa kuha. Tubig ba? Kaya man, pagkauman, trabaho ko. Muna ang power sa Ginoo sa usa ka Kristiyano. Doon natin power, di ba? Kasi power na to if we believe. Mark chapter 16 o Mark 16, 17 and 18. The signs shall follow them that believe in my name. Bisang pagyawa na, shall be cast out devil. Nya, maka-drink ka o deadly poison. O, dili ka ma-hurt, di ka ma-unsa, di ka mapaakan ka o bitin. Makakatunog ka scorpion. Tanan, walay may tabo ni mo kay nga naman. Wala lagi hinagiba, ningon pa sa Isaiah chapter 54 verse 17. Sa 16, ingon pa niya dito, 54:16, kay wa man niya gitugod nga dunay tao nga magbubuhat daw og espada nga para nimo.
Kuya na pulunga, kalimtan din nato na. Tanang pulong diri, tinuod na. Ang problema lang kay tuwa dito gisulti. Ano ba gisulti? Basta tanan nahisulat. Walay ma, lapas ining pulong. Tanan mahitabo. Bisa pa daw ang dat, ang kama. Mahitabo yun na. Muna nga, ingon si Jesus Christ, ay pagkagamay. Ingon pa sa 1 Corinthians, ato ni basahon ni 1 Corinthians. Importante po ni kayo, sa tuwa nga may bawo mo niya, kay basil niya nagsalig lang mo. 1 Corinthians chapter 10, 9 to 13. Ingon pa niya sa 9 ha. Although nabasa na ito, mga bitaw ning ako sa inyo, is warning na lang ni challenge, comfort, na magpabilin yun mo. Sa verse 10, chapter 10, verse 9, neither let us tempt Christ. Ayaw gid niyo sulay si Kristo. As some of them are also tempted and were destroyed of serpents. Verse 10, neither murmur. Ayaw gid mo pagmurmur ini mga pulong. As some of them also murmured and were destroyed of the destroyer. Verse 11, now all these things happened unto them for an example, and they are written for our admonition, upon whom the ends of the world are come. Mahitabo yun ni tanan. Kadto sila nga nagtempt, nagmurmur, nga destroy. Kita di ay, di day ta ma-destroy kung magmurmur tayo ng pulong sa Ginoo. Na-destroy ganina. Mo bitaw na yang gingon, kinitanan butang mahitabo ni, unto them as an example. Nahitabo ni sa ila, tungod, sample na to ni. Mo na yang gingon din he, and they are written, gisulat ni, katong nitabo sa ila, for our admonition. Para sa itong pagtulunan, di ba? Siyaro di ta katulon. Sabi mo, before tata mo ba, mo dawat kang Kristo, nakalimtan man gusto nila nga take my yoke upon me. Katong mga nabugata, nabudlayan, dumuol kamo kanako, and take my yoke upon me and learn. Napay magtuon pa ta dito, wa mo gud nila inang learn. Disciple man da diretso. Ikaw nga ni pasan sa yugo sa Ginoo kay gaan ra mga problema kay naa kay Ginoo mo. Kung bagat pa ba ka, ang kabaw ni mo na ang Ginoo mo ay nagbira sa tanang problema. Muna yung gingon din for our admonition, upon whom the end of the world is come. Na tungod kay ang kalibutan, ang katapusan, wabot naman. Muna yung gan, wherefore let him that thinketh he standeth, take heed lest he fall. O kato mga tao nga di naghuna-huna nga siya nagbarog, pagbantay mo, basi unyag mga tagat, pangyapon mo, sa ulahing adlaw. Sabi mo, ang kaaway is a ruling lang yun, kanang minuto kanang ilabi na kung basi gang ugma, mubalik ng Ginoo. Yung gabi, makuha pag yun mo sa kaaway, ma-isnir pag yun ta. O, manay bantayanan sa sakrisan, lisod no, lisod mo itong langit. O, bitaw nang dili ikatandi ining butang kalibutan nga to sa langit, ingo pa ni Apostol Pablo. Ang kaluwasan, mas dool pa daw kaysa ato ang natunan. Tinuod kaya ang uban, wa man, nakataton, unang paspasan nato ni tuon, mahimot tagduha ta ka oras. Kung nga ng uban nga tita, tagduha ka oras. O, man itong kalanon, di ba? Ikaw daw mukaon pagkaon, wa pa ka mabusog, di na day ka mukaon. Ang gusto sa Ginoo, may bawag yung tayo ini. Kung ang pastor, di na magpaybaw ini, wala. Luoy kayo ang kalag. Mo nang giingon, ang tao nga dili kakaon pirmi, unsa man siya, malnourished. O sa natong kalag sa Ginoo, malnourished pud ta. Mo bitaw ni mo ni atong talan-on sa kalag nato. Man shall not live by bread alone. Ngay ngano man namatay kalag, also by the word of God. Mo na yang gingon dinhi, pagbantay mo. Basi unya mapukan ta. Kung sa matong buhaton, sila ang isampol. Iyang gingon, ayaw ninyo sila si Kristo. O nang nalaglag sila, pinagis sa serpent, kay kisulayan nila, ikadua, neither murmur. Ayaw mo pagmurmur ining pulong sa Ginoo, kung sa'y kisulti nga pulong sa Ginoo. Tuho dara ninyo. Anong giingon, matakabalog sa kasat at kalibutanan Nga dili padala ang tabang, ingon ni Salmista David sa chapter 20,
nga diin ang Ginoo magpadala og tabang gikan sa Zion tungod kay nakita to niya na remember niya tong mga tao nga nag-offer og sacrifice diya sa sulod sa simbahan. Wala kung mugawas ka, o padala ka. Padala ang tabangan ka sa Ginoo kay nga naman nakita mo kanya nag-offer. Anang offer sacrifice acceptable ba unto God? Nga which is ingon ni Apostol Pablo kanimong lawas holy acceptable. Wala itong reason o pangalagad sa Ginoo. Ang 1 Corinthians chapter 16 verse 13 and 14 yung pa ni Apostol Pablo. Watch ye, stand fast in the faith. Quiet ye, like men, be strong. Matod pa na, let all your things be done with charity. Muna nga tanan butang kinanglan ubanan na tugugma. Anang bulaton sa Ginoo ba? Dili nang bulaton sa gawas. Dili nang mga atong loved ones. Kanang bulaton na to sa Ginoo. So may atong bulaton. Labi na karon ang Ginoo, matod pa ni Jesus Christ, ang ato daw master pagbalik. Dapat may abtan ta nga nagabuhat. Kanya kung watay buhaton, mawabita na nga, stand fast in the faith. Kanang pagsalig ini mga pulo kung unsay gingon. Wanang gingon nga do all things without murmuring. O labi na, disputing, ayaw pagsukit-sukit, basta pulong na sa Ginoo. Let your things be done with charity. Tanan-tanan gibuhat nimo, uban ni ugugma na. Gikan sa offering, prayer, tanan praise. Nga diin, nga nung nagdaig ka, because nahigugma yun ka sa Ginoo, ina yung Lord, kaya nahigugma mong gusto nimo. Di ka mag-mention nga nahigugma sa Ginoo, awa, nagkay gugma sa Ginoo. Sabi nimo, ang Ginoo tinuod, buhi na. Mabitanan niya apil ta sa mga buhi na ibaw na sa itong nahuna kasing-kasing sa itong pagbati. Tanan, butang. Kanang nabatunan nimo unsa man ka, nahimo ka bang Miss Universe diri? Ginoo may nagtugot, ana. Wala lagi butang na itabo diri, gawas sa Ginoo. Kanang ang tao nabuang, Ginoo nagbuta. Kanang ang tao madisgrasya, ang tanang tao, mabita ito magmotor ko. Walang ingong salig ko nimo Ginoo. Sa akong pagmotor, doon na ba'y gitawag o gipasagdan ko sa Ginoo? Wala. Glory to God. Mao na akong ipasalig ninyo nga ang Ginoo. Kaubad yun ako sa batan-on pagko. Mao na nga gidala ko niya diri kay naaman diri ang ako ang pamilya nga mga gwapa daw ko ng mga artista. O di lipay gyapon ko anak kay ngano man wala ikasaway ba? Ako lay mo'y masaway. Kay ngano man di man sila mutuon ako. Mutang nanaway gid sila ako. Si Jesus Christ, maway lang gisaway. Kaya di man sila mutuon ni Jesus Christ. Nga di, si Jesus Christ, wali-wali niya, ingon niya, ang Ginoo na sa langit. Niya, dito na malagi ka sa pasungan. Nga nuwa man ka, ordinary o ganang, tawag ka ng ticket sa aeroplano, rumuad ko ka sa 5-star hotel. O, ito na mga pastor, mingon nga, anak sa Ginoo, dato yun. O na, nagpakadato yun sila. Pasalamat ko nga, di ko dato, kay kung dato, pagkuhawa na ko diri, oy. Pangita na kong simbahan, nga na pastor. Tapoy magpastor. Dili na basta-basta ang pastor kinahanglan punos pagtuog sa espiritu kan pagbati nimo diri o kanang tuwa nimo tanang pulo. Muna akong gingon sa inyo. Gingon pa ni Apostol Pablo, watch ye and stand fast in the faith. Quiet ye, paghilom lang mo like amen. Ay lang pagsabasaba nga din. Magsaba mo dito daig. Okay, dili. Shout unto God with the voice of triumph. Kay nidaog ka dito, dili shout unto God. Sa lugar sa Ginoo, sa adlaw sa Ginoo, naghatag bitaw sa adlaw aron diha. Di mo pag yung buhato na dito sa gawas. Manang giingon, quiet. Quiet ba ni? Wait. Like a man, be strong. Naglikon ta. Manang buhato na to tanan. Labi na nga karon giingon sa Revelation na dato tong gibasa nga din na biyaan na to ang first love sa Ginoo. Na yung mga Kristiyano, walay unang gugma sa Ginoo. Wala bantayan na to, tanang love. All things be done with love, with charity. Muna kung mani mo diri, nahigugma ba mo sa Ginoo? Kaya kung tinuod mo nahigugma sa Ginoo, lapaw pa ang Ginoo, nahigugma na to. Matod pa niya, if you love me, we love Him. We love Him because He first love us. Una manggod siyang nahigugma na to. Kaya kipili man ta, ano mahigugma niya? Kung ikaw wa nahigugma, wag yung kay gugma sa Ginoo. Muna yung sa tawag na pulong ngayang giyon. Lucas chapter 21 verse 30 pa rin pa ni Jesus Christ. Take heed to yourself. Be overcharged and cares of this life.
So that day will come unaware. Tatanawa. Pagbantay mo sa inyong kagalingon, basig ma-overcharge mo. Pinaagi sa cares of this life. Siguro, na kay kwartay kapalit ron, bago na kag-posisyon, saan na ba ka diya? Peaceful na ba ka? Nya, muabot lang ang adlaw, so that day will come, you unaware. Simuna yan, gingon ni Jesus Christ. Mahitabo yun na, bitaw nang ningon siya na pagbalik niya is like a thief in the night, why masayod? Manang gingon ma-unaware, manang nganong ma-unaware ang tao because of the cares of life. O ako, nakaingon ko sa ginawa, ipatrabaho ko, okay na, nako'y trabaho. Iupiran ko, sildo dako-dako. Ano, malipay na ko, manang, nag-pray ko, Ginoo, ayaw yung tuguti nga din. Malipay ko ini. Kumahay mo, trabaho lang ko ni mo, Ginoo, kay, pa may time. Pero, ay lisod man ko na, ginuktok lang ko diya, mag-away mi kung wala tayo kuwan. Pero ang Ginoo, nag-provide kay, gibisay ko, Lord, nasa ko magtrabaho. Wala narabato akong nanay ng muhata. Pero nakaingon ko nga, ikaw naman yung nag-supply sa tanan, kay kung dili ni mo hikapon sila, magyapoy supply mo na, nag-pray ko nga, Lord, ikaw mag-hikap nila. Pero dili sa ingon ana, ang gusto sa Ginoo nga kita magpabilin. Mo stand ba good ang purpose sa Ginoo nga ikaw tinawag? Wala yang gingon, nga nung tinawag man ka, kay usa ka kabutang, wala nga, gi-appoint nga to, into death, tinawag ka, kay dili ka, di gusto ang Ginoo nga ikaw maadtong kamatayon. Although ang tao wants to die, but after this, the judgment, kakuyaw ng judgment. Mana yang gingon, take heed to yourself. Base ang inyong kasing-kasing, ma-overcharge, masubraan ba, lipay na mo, muna akong gingon, sige naglipay mo, pero ayaw ipa-overcharge ba? Diba? Kanang chargers nga, kanang sa cellphone mo, ma-overcharge na, buto man na. Madaot man na, o basig ma-overcharge mo. Kunang gingon, cares, asa ta ma-overcharge, cares of this life. Munang sige, tagsuri dito, at dito, magaling ka dito. Hapit na mo balik ang Ginoo, mo lang yapon lang una. Kung if God's will, if God permit, wabitan na kung inyo ako mga kauban, mulakaw ta. Lord, kung i-permit ni mo, pabasay, manghagad ko sa mga kauban, aron malipay sila kay Mingo, mga sila, mayo ano, kaya nitawag ka na ako nung, ikaw daw nag-comfort nila, kung ano man. Kaya wala na daw siya magkakaistorya, kaya kuha na sa bukid, kung mo nang gingon, nitawag ko ninyo, kaya basig, nangaunsa na mo diha, pahinumdum na nako, manang gingon, mag-sit niyo sa yung basketball, mag-sit niyo yung bike, pero nag-ampog yung ko sa Ginoo, Lord, if you permit, kanang kung imo nang will Ginoo, may tabo na, o dili siguro will sa Ginoo, kaya nag-sit ko gapon og basketball, nag-uwan, dili, will mo Ginoo, okay lang, wala sa kuha, lipay pa ko. Kung sa may akong makuha daw dito, wala akong gingon, ang Ginoo, kinangnan, pauban na to, manang, pag-awit mo, kaya numdo mo ng awit, just a closer with it. Manang gingon dyan, maminaw ko saya na just a closer with it. Kanang gusto ko nga, mag-close me sa Ginoo ba? Kanunay, daily walking. Manang gingon, maglakaw mi kanunay, bisag magmotor ko, lakaw lagi ako ng lugar. Kauban na kami sa gasa. Yahuman, abot dito sa trabaho. Istorya sa mga tao, pag na po lakaw, ang istorya na po sa Ginoo, kung nauna, wala na ang akong gibuhat kay nga naman. Ngayo kong tabang sa Ginoo. Ang 1 Thessalonians chapter 5 verse 1 and 2, ingon pa ni Apostol Pablo, but of the times and the season, brethren, ye have no need that I write unto you. Kung ang time o ang panahon, dili na kinahanglan sulaton panahon ni kaninyo. For verse 2, for yourself know perfectly that the day of the Lord so cometh as a thief in the night. Kabalo na wag ta ang pagbalik sa Ginoo sa magkawatan, ambot masabot sa magkawatan. Why mahibalo? Yang sama tong buhaton kay why mahibalo, mangandam ta. Kay matod pa ni Jesus Christ, mubalik daw siya why mahibalo kung ang tao pa tag-iya sa balay gingon din ni Jesus Christ, ha? Nasayod pa siya nga ang kawatan una nang orasa di gyud niya tugutan nga makasulod siya. Muna gingon ni Jesus Christ. Sa sumpay nga siya, gipangutan ng kanusa kang balik. Wa siya nasayod, ang amahan lang, basta sama sa kawatan.
Mo nang gingon kung ang tao kadiya sa balay mahibaw pa sa kawatan nga moana diya. Di ginatugutan nga diin, malaglag ang iyang sulod sa panimalay. Nya kamo kay balo na mo nga diin ang Ginoo mubalik sama sa kawatan. Unya, gusto mo nga di mo ka bantay nga diin kanusa siya mubalik. Mo nang gingon maan-aware ta if we overcharge the cares of life. Mo bitaw na nga ang tao miserable gyud pagabot sa panahon. Miserable. Mo bitaw na nga kita nga nasayod na walang gingon dalay ko ng Ginoo nga kita di ay ang karnero sa iyang sipsibanan kay nakasipsip man tayo ni. Sa 2 Peter chapter 3 verse 10, but the day of the Lord will come as a thief in the night, in the which the heaven shall pass away with a great noise, and the elements shall melt with fervent heat. The earth also and the works that are therein shall be burned up. Maunsa daw, malanay ug masunog ang tanan mga elements. Pinaagi sa great noise, sa saba ba? With a great noise sa kasaba kay pagbalik ni Jesus Christ, ang langit ug yuta mga moon, mga tagad pa na. Nya matunaw ang tanan kay siguro linog man na earthquake man ang pagbalik ni Kristo. Mo nagingon, but the day of the Lord will come as a thief in the night. Mo na pagbalik sa Ginoo mo na magbantay gyud ta. Kunya kaning element tanan unya na kay balay sunog man gyapon na kay simban sunog man gyapon na sa patong baton mo na ato ang kasing-kasing mo ni gingon ni Apostol Pablo nga kita ang church, the body of Christ, the head of the church is Jesus Christ, nga kita ang the firstborn church nga which is recorded daw in heaven. Mo nang kinahanglan mag-usab gyud ta, mag-usab ta. Muna kung gingon sa inyo, ayan ang pag-celebrate of birthday. Kaya ang ginusiluso. Kaya natao na mo pag-usap nga, imo pa man ang i-celebrate na imuhang lawas nga. Spiritual naman ka. Kung ang gitawag yung isligji o. Kaba mo nang isligji na ito niya? Spiritual life in Christ Jesus. Ang tinuod nga iya sa Ginoo is spiritual. Ang pulong sa Ginoo mo na ang ato ang kinaiya, ang atong kinabuhi. Wala yung gingon din eh. Revelation chapter 21 verse 1. And I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the earth were passed away, and there was no more sea. Tanawa. Nakita ni John D. Bilab ang new heaven and earth kay nga naman sa 2 Peter. Mga wala naman yung element dire. Mga butang dire. Mga bitaw ni si Jesus Christ, walay bato pinatong sa bato nga dili pagkatong pagod-tumpag yun at tanan, asa man mo. Ang Matthew, mo na ang gingon sa 24, after the great tribulation on those days, mo na nga si Kristo mubalik na. Sa verse 13 sa Matthew 24, 31, and he shall send his angel with a great sounds of trumpet. Kaya nga naman, yan ang mo mahipawan, ang Ginoo mubalik na kung mutingog ka anda kong trumpeta. Mo bitaw na diha sa 1 Corinthians chapter 15 na itong mabasa na, the dead shall be raised incorruptible. We shall not all sleep, but we shall all be changed. 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 and 18 to 18, the dead in Christ shall rise first, which are alive and remain shall be caught up in the clouds. Mo ni ang yang gingon. So the rapture is the second coming. The twinkling of an eye is the seal of the servant of God. Silyuhan usata. Mo bitaw na ato ang gipaabot diri nga masilyuhan jud ta aron dili na ta. Mo nang gingon sa 1 Corinthians, why we stand in jeopardy every hour. Kanang jeopardy ba kanang taay nagukod na to kanunay. Adlok ta ba kay ngano man. Gisintensyahan na ta, nanagan ta. Ano nga ang Ginoo, yung pa ni Apostol Pablo, i-change na niya itong lawas. Aron di na ta mahadlok. Ang Revelation, naghiskot na sa chapter 7 about sa seal sa mga anak sa Ginoo sa ilang forehead. Naapoy marka mo na itong pabuton kay nga naman before ga sakito niya ang kalibutan ningon ang angels nga do that first until the servant of God will be sealed in the forehead. Dili sa ato ang pagtang. So, walay sa kamot kay ang kwan nihimo naman na ni mapintas nga manat kaning sa kamot. Ang Ephesians chapter 1, mani yang gingon ni Apostol Pablo about ni sa purpose.
isgutan ta pa ng purpose karon. Chapter 1, 9 to 14, ingon pa niya. Having made known unto us the mystery of His will. Ingon nga din kinigipahibalo kaning misteryo sa iyang kabubuton. So man iyang kabubuton according to His good pleasure, sumala sa iyang kalipayan, which He had purpose in Himself. Mao gina ang purpose niya sa tao nganong gitawag niya kay ngano man aron malipay siya. Kanang niingon ang Ginoo ba sa matang Jesus Christ, this is my beloved Son, in whom I place. Ang Ginoo nga amahan nalipay kang Jesus Christ. Mao na iyang purpose gyud sa tao nga diin magbuhat og will. Gipaibaw ta sa mystery, kanang mystery dili na ma-explicar, dili na masulti, di nato na mahibaw kay mystery man. Of His will, but having made known unto us, gipahibalo na nato. Nga matod pa niya, according to His good pleasure which He has purpose in Himself. Mo nang purpose sa Ginoo nga dili kita gitawag aron gyud mahimaya ta niya. Sige lang tag-awit, you are worthy, you are worthy. So unta pag-agi worthy ta be. Worthy siya be. So kanang nianita diri, di ba? Usa na mo na atong tuyon yun nganong nianita diri because He is worthy sa tuwa. Tako siya nga mutabang bisan asa, mo panalipod nato, moayo nato, mulikay nato sa disgrasya. Worthy siya mo nang gidayeg nato siya diri karon. Atong gidayeg ang iyang pulo nga gisulti sa tuwa. Verse 10, that in the dispensation of the fullness of times He might gather together in one all things in Christ, both which are in heaven and which are on earth, even in Him. O mo na ang panahon man go, dispensation, nga maabot ng fullness of times, iyang magadir ang tanan man go diya sa kang Kristo Jesus. Katong langit o ang naa sa yuta. Sa verse 11, in whom also we have obtained an inheritance. O kaniya ato po nang mabatunan ang inheritance nga kanang atong panulundon ba, being predestined according to the purpose of Him who worketh all things after the counsel of His own will. Ang will di nato may bawan kung walay mag-counsel. Ang worketh of all things are after the counsel, kanang worketh, kanang buhato nato, kanang purpose of Him that worketh. Ang purpose niya nga ikaw gayud mo action, mo buhat, mo perform. Pinaagi sa counsel, kanang counsel of this will. Dili lang ingon nga kamsilan nagpulong sa Ginoo niya, di ay will sa Ginoo. Mabita na ingon si Jesus Christ, dili tanan nagatawag Ginoo makasud sa langit, kung dili katulang nagatuman sa will of God. Kaya nga na, kabalo ang Ginoo nga katuloy lang gipangbuhat, although gitudlo to ni Moses, pero dili kabubuton. Mabita na ang mystery of His will, tinago na ang mga will sa Ginoo is mystery good na. Nga karon kay kabaw naman ta, kay sige magpugbasa ini, manasultihan ta mo sa will of God. Ang tinuod nga simba is honor, glorify, and praise. Saon sa pagi maunor nato ang iyang adlaw. Saon sa pagi nga mag-glorify siya, atong pasalamatan siya, kay nga naman siya may tag-iya. Sa pagi nato pag-glorify sa Ginoo be. Panapagilan niya nga siya may tag-iya sa tanan. Atong Dios mo na nagbuhat sa langit sa yuta. So therefore atong i-glorify siya. Pinaagi sa atong pagpasalamat, ayaw pinaagi siya mong kagalingon, imong glorify mong kagalingon. Manang naghatag ka og kanang gitao, pasalamat kuno sa Ginoo nga nagselebrar ka, nang invite ka, kitsa may gimaya na imuha mong kagalingon tungod sa imong kagalingon. Naghanda ka, ayaw lang ta mohanda sa atong kagalingon pero wala kita kahanda sa Ginoo. Which is gitawag na mong tatag born again. Born again na ba mo? Mo nagingon sa Ginoo, kung born again na mo, dili na kamo ang imo. Iya na mo sa Ginoo.